Jesus milibot, natulos sa mayong balita. Nag-ayo sa tanang sakit, nagpakita sa iyang kaloy. Sa nakita niya sila, nalooy gayon siya. Kay sila karnero nga walay nagbantay, daghan na ang anihonon, apan Diyot ay raang mag-aani. Jesus, aniya kami ipadala sa imong uma, kami gamitan. Na ang anihonon, nagpaabot sa kaluwasan. Busa kami dasiga og andama, sa pagani sa imong uma. Sa nakita niya sila, nalo